Disyembre 24, 2022. Solemnidad sa pagkatao sa Ginoo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Mao kini ang talaan sa kagikan ni Hesukristo, kaliwat ni David, nga kaliwat ni Abraham. Si Abraham mao ang amahan ni Isaac. Si Isaac amahan ni Jacob. Si Jacob amahan ni Juda, ug ang iyang mga igsuon. Si Juda mao ang amahan ni Fares ug ni Sara, nga si Tamar ang ilang inahan. Si Fares mao ang amahan ni Esrom. Si Esrom amahan ni Aram. Si Aram mao ang amahan ni Aminadab. Si Aminadab maoy amahan ni Naason. Si Naason amahan ni Salmon. Si Salmon mao ang amahan ni Buos, nga si Rahab ang iyang inahan. Si Buos maoy amahan ni Obed. Si Ruth mao ang iyang inahan. Si Obed amahan ni Isay, ug si Isay mao ang amahan ni Hari David. Si David mao ang amahan ni Solomon, ang iyang inahan asawa kaniadto ni Urias. Si Solomon maoy amahan ni Roboam. Si Roboam amahan ni Abias. Si Abias mao ang amahan ni Asa. Si Asa maoy amahan ni Josaphat. Si Josaphat mao ang amahan ni Huram. Si Huram amahan ni Osias. Si Osias maoy amahan ni Hutam. Si Hutam mao ang amahan ni Akas. Si Akas amahan ni Ezekias. Si Ezekias maoy amahan ni Manases. Si Manases mao ang amahan ni Amon. Si Amon amahan ni Hosias. Si Hosias mao ang amahan ni Jeconias ug ang iyang mga igsuon. Niadtong panahona nabihag ang mga Israelita ngadto sa Babilonia. Human mabihag ang mga Israelita, si Jeconias nanganak kang Salatiel. Si Salatiel mao ang amahan ni Zorobabel. Si Zorobabel maoy amahan ni Abiud. Si Abiud amahan ni Eliakim. Si Eliakim mao ang amahan ni Asor. Si Asor maoy amahan ni Sadok. Si Sadok maoy amahan ni Akim. Si Akim maoy amahan ni Eliud. Si Eliud mao ang amahan ni Eleazar. Si Eleazar mao ang amahan ni Matam. Si Matam maoy amahan ni Jacob. Si Jacob mao ang amahan ni Jose, ang bana ni Maria nga maoy inahan ni Jesus nga ginganlag Mesiyas. Busa may napulog upat ka kaliwatan gikan kang Abraham hangtod ni David, ug napulog upat ka kaliwatan gikan ni David hangtod sa panahon sa pagkabihag sa mga Israelita, ug laing napulog upat ka kaliwatan gikan sa pagkabihag hangtod nga natawo ang Mesiyas. Mao kini ang kaagi sa pagkatawo ni Hesukristo. Ang iyang inahan nga si Maria sinayura ni Jose, apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanhunon, tao nga matarong, apan dili siya buot nga pakaulawan niya si Maria atubangan sa mga tao. Busa, naglaraw siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Samtang naghuna-huna siya niini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo pinaagi sa damgo ug miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kay ang iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo. Manganak siyag lalaki nganli siyag Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. Ug kining tanan nahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. Ang usa ka babaeng ulay magmabdos ug muanak og lalaki ug nganlan siyag Emmanuel, nga sa ato pa ang Dios ania uban kanato. Busa sa pagmata ni Jose,
Gituman niya ang gisugo sa anghel o gipangasawa niya si Maria. Apan, wala niya hilabti si Maria sa wala pa siya manganak, ug ang bata ginganlan ni Jose og Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.